30 ka mga survivors sa bagyong Yolanda o sa 7.2 magnitude nga linog sa Bohol ang makasaw sa paniudto ni Pope Francis sa iyang pagbisita sa Leyte sa sunod tuig. Si Mildred Galarpe sa report. 30 ka mga biktima sa bagyong Yolanda ug ang 7.2 nga earthquake nga miigo sa Bohol ang na-finalize na nga maoy makigsaw ug paniudto kuyog si Pope Francis atol sa iyang pagbisita sa Leyte sa Enero sunod tuig. Kuyog ni Pope Francis mao ang 15 ka mga biktima sa bagyong Yolanda gikan sa Leyte, 5 gikan sa Borongan, Eastern Samar, 5 sa Calbayog, Samar ug laing 5 gikan sa Tagbilaran, Bohol nga biktima sa 7.2 earthquake. Matud pa ni Father Chris Militante, ang media spokesman sa Archdiocese of Palo, padayon ang physical, security ug spiritual preparation sa mga taga-Leyte atol sa pagbisita sa Santo Papa. Adunay 140,000 ka mga pilgrims ang pwedeng makaapil sa misa ni Pope Francis sa lugar nga gidevelop duol sa Tacloban Airport. Nanawagan si Father Militante sa mga pilgrims nga mangandam, physically and spiritually, atol sa pagbisita sa Santo Papa. Sa mga dili makasulod sa lugar atol sa misa, adunay big screens gawa sa airport nga imunta. Human sa misa, mag-motorcade ang Papa padulong sa Archbishop's residence diin maniudto siya kuyog ang mga biktima. Human sa paniudto, matulog una ang Papa og mga 30 minutos, labi na kay tigulang na kini og angay mopahuway sa dili pa niya i-blessing ang Pope Francis Center for the Poor in Palo, diin makighimamat siya sa 50 ka mga persons with disabilities, tiguang ug mga ilo. Sa dili pa siya mularga og balik sa Manila, makighinabi siya sa mga consecrated persons, lay persons ug kaparian nga mi-survive sa Yolanda. Alang sa Sunstar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe.